na kasi nung nagiging community volunteer ako, dati talaga wala akong pakialam sa kalahi. Dito sa barangay na namin na pumasok na ang kalahi dito, sabi ng kapitan sa amin, ikaw yung aming i-represent. So, kinabahan ako dahil wala akong idea dahil wala akong experience pagdating sa mga ganyan. Ang alam ko lang talaga, pagluluto lang. Lahat ng aspeto ng seminar, nandun yun. Na-earn ko yun. Through sa ang pagpaminaw, kay interesado man ko nga madugangan pa ang ahong kahibalo, dili lang sa pagluluto, kundi sa sistema ng ibang aspeto. Sistema na aming ginagawa, napakaganda dahil nga nakuha namin ang tinuro sa amin ng Kalahi Seeds. Ako nagserbisyo isip usa ka volunteer sa Kalahi ug 10 ka tuig. Nindot kaayo ang mga best practices dinhi sa Madre Dios Alegria tungod kay ang mga kababainan dali kaayo nga moduol kung tawgon og mga tigom o meeting. Ang mga women's isip mga volunteers itagaan ginamong bigayon pagpatingog. Kung unsay ilang ikatampo mahitungod sa proyekto nga pagahimuon dinhi sa barangay sa Madre Dios. Sa ako ka-volunteer sa Kalahi, MIT ang akong posisyon sa Kalahi, ma'am. Ang MIT, ma'am, monitoring inspection team, di po basta-basta ang seminar nga mong naagian. Amo po yung kasabutan sa mga volunteers, labi na sa konsiyo sa among barangay nga adri ibutang ang sa project tungod kay mo man po ni pinakalisod nga agianan diri sa among barangay gid, ma'am. 2015 pa magsugod ang Kalahi, ma'am, hantod kaning nga project karon, ma'am. Naragid gihapon sa Kalahi. Gikan ko sa walay kahibalo, nahimo ko nga adunay kahibalo tungod sa mga programa ni Kalahi. Nga diin ang maong mga proyekto nga gihatag ni Kalahi, dako kay siya natabang. Worth it siya sa tanan, sa mga tawo, sa mga opisyal, labi tungod kay ang tanan, hapsay nga nagtinabangay sila, nga natuman gyud ang mga prinsipyo sa Kalahi, nga diin ang katawhan mao'y magadesisyon kung unsa goy angayan nga ilang pilion sa maong komunidad. Moakseptar sa maong proyekto, nga diin mapuslanon sa mga sunod pagyod nga henerasyon. Although sacrificial ang Kalahi, but worth it. Kalahi Seeds, akong nasabtan, usa kini ka organization nga gidumala sa DSWD, gidala sa mga munisipalidad nga angay tabanganan o gi-involve ang community sa pagpili, pagplano kung unsay project nga angay nga magamit sa katawhan sa komunidad. Dako kaayo ug nabuhat nga kaayuhan ang mga training, mga seminars, nagipahigayon sa Kalahi, kanamong mga volunteers. Dako kaayo ug natabang ang Kalahi sa akong pagkatao. Kanila na-develop ang akong self-confidence. Dili gyud ko mobiya sa Kalahi. Tungod kay nasayod man ko nga ang Kalahi, daghang kaayuhan nga ihatag alang sa kaayuhan sa kadaghanan sa katawhan sa barangay. Pag-abot sa Kalahi, na prioridad ang mga bukid noon sa pag-ugmad sa footbridge dito sa among barangay. Na-approve dayon nga ipahimutang ang footbridge dihan dakita kay naa ang mga bukid ng tribe. Giatiman kada tagura ka bulan ang maong dalan, maayra gihapon ang pag-agi sa mga sakyanan. Pag-abot sa Kalahi, usa ka edukasyon nga nakuha sa tanan nga sa komunidad kay wala naman magsalig na magsalig og suhildo pa. Mutabang na ang mga pupuluyo sa pag-atiman. Big mother, ana ra gyud akong lives. Very simple lang jud ang kinabuhi. Niabot si Kalahi, nahimo na akong actively involved and also na-face na ako ang fears tungod sa mga trainings nga among nagian, tungod sa mga gitudlo namo sa taga-Kalahi. So na-empowered ko as ako. As a volunteers, dili gyud ako makalimtan ang
ang changes nga naang punaho as ako nga I know how to face people. Kamao na ko unsaon pag-handle sa mga struggles kay dili gyud kalikayan nga naa mga problems. So nasulbad na mo siya and then involved na ko sa other organizations also. Ang tumong sa Kalahi Seeds, ma'am, is kanang unsaon pag-improve sa panginabuhian sa lumulupyo sa kada barangays. Ang project is only a sub-project kung dili empowerment sa mga katawhan sa taga-barangay. Kay tungod sa Kalahi, diha ko nagsugod nga wala akong ma-empower nga na ako'y kakayahan nga mo atubang o mga tawo. Ako na siyang nagamit, ma'am, kay tungod karon usa ko ka sekretary sa amuang cooperative. Ipadala kog asad Cebu, maasa ko nga kuan kaya na ako mo explain og unsay amo ang panginahanglan. Isip po siya ka farmer sa wa pa moabot ang Kalahi, natural ang among atimanon ang among mga pumahan gidot, no? Oh, yeah. May among kapunungan dito Pansol United Farmers Association na focus na among pagkuan sa among mga umahan. Kay naandad mo po may og voluntaryo sa among mga kuano kanang pag-maintain sa among irrigation, amo pong nagamit po ni siya pag abot sa Kalahi kay ang pag-introduce gyud sa Kalahi kanang voluntarism man no. Mo na nga sa pag-voluntaryo na mo, misamot ang among kadasig pag kuan gyud kadili lang ang sektor sa farmer sa among gitan-aw kundi ang komunidad na mo na nakakuan din namo sa Kalahi. Nakaserbisyo ka sa komunidad, nakaserbisyo po ka sa imong kaugalingon.